Nya koy, pila may daog ni mo tong nanari ka koy? Ito nanari ko, Oh. daw. 50,000. Ako po. Sige na rekas Ko, 50,000. burito bitaw burito. Mura po kag na kay manok kung gani kay bisag Ako piso. pa ni mulot, uli ka dito, mahugas sa plato, napay buhok aligo dito. Uga ay buhok ko lang ko dito. Tulot, maho mga kutot. Mura po kag na kay manok. Ni maho kang panig, napay lawan Kami ni. la kung daog ato ay. Kuha di uy. Siya ka, kuy. Ngayon na gini may batuhi lagi. Alangan. Ang mga kuan ito, mga masabungiro giatangan ko sagit. Dako kaya ang daog pero sinsilyo ra. Tarawa. Oh, pila ra na bilin. 500 na lang. 500 na lang. 50,000 mo ora. Daog yung sabong pila? 50. 50,000. Daog dako sa loto. 800k. Binuka. Binuka mo na Ano mo. sa palit nimo sa mga tanan ki? Sapatos na perting mahala. Lah. Gusto din ang sapatos day katong makatunog og katong di matunog og lansang. Bis ka magmutamak lan may hindi ginabungkag imong tiil. Ang man na ay. Iwa sa jaminga po di mo. Uy. Bag-o nang gawas karon gikag US. Musa po brand ana. Adumati. Kasi dumati. Ang brand Adumati. Dumati. Wasi Under Armour. Adumati. Lain itong Under Armour. Dapat bago ka nagpalit og sapatos, gibratuhan pun minimo gamay. Siyempre. Na. Pagtanaw na ko sa online. Loda ko. Loda ko. Tanaw mo sa online. Oh, Wala to nimo gi-check kung legit ba. legit to. Ako'y pinakauna ning palit sa Pilipinas atong nga sapatos. Sabi na kapag palit online pag yun. Na. Tanaw na ko Adumati. Search na ko ba? Search na ko. Search niya. Adumati. Tanawa kung unsa ang presyo. Mahala oy. 800k ang presyo ana bay. Ang mga sapatos ba? Dabi tanaw na to. Na legit giday ba? Mao na ang gingon. Pangutan na ana ba maigo bas mo ha. Di karon sa man to karon sa man ni maabot. Karon adlaw mo mo lingkod-lingkod ko rin no. Ayatis maabot na karon adlaw day. Gituyo gina ko nga magtapok ka dere kay karon to maabot Paabot ako. panginambog. Dila ko mulakaw. Paabot Paabot ka kay na to, paabot na to. 100k ang palit. 800k. Pag ma-scam ka na, ako ray naluoy Ngano iskamang ko ana. Ano day, ibayran nimo ang delivery to. Patik, ako nang gidirito Kapay na daan? Oh, Bulukan ako. Na, dili to cash on delivery. dili. Ako nang gihatag daan. Yan ko dito mo kuan. Trubang? Trubang. Ako yawan tayo. Bantay lang juga pag ka na lagi ma-scam ka ako ray kaluoy na lang Lock gini mo. jud ka. Adumati to nga sapatos kanong may skamang ko nga dako kay na nga Pidabi. kumpanya. Pabuton na to na, pabuton. Kapaw ka may mga China. May mga China, scam ba? Oy, isa kaya nag-text. Ha? On the way na imong parcel boss. Mate. Oh, para sa imong tinuod yun ayo. WhatsApp Na. dali tanaw to na. Abot na siguro to ron. Tara kita mo. Wala na excited mo ko ba? Excited mo ko ba? Mo na siguro na, nagmotor oh. Amo na. Tara. Amo na ni. Da, mo na tig-deliver kuyawa na uy. Na, kayata. Di ba siguro na parcel bay? Nag-racer, maguro na. Mga banga jud kay mo ba unsa ang gingon? Dako kay nang kumpanya nga Juminati. Maunang ang delivery boy nila. Perti usog ang padagan. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਗੀਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾ Parcel mo boss. Kuyawa di ka na yung delivery boy uy. O gani no, yawag parking oh. Riders kay no. Perte raidira. Boss, abot mo parcel oh, naabot na. Lamat kay boss. Bayad na na! Mate, Kompleto na! oh sige. Pwede ko mo tanaw, nag-abre. Pwede pang sa unsa. Pidabi, tanaw na to na yung parcel be. Kaya bre, dayon kay bro excited pa kay ko ba? Hindi ka na, sige Ano ni be. boss? Abriya na to ha. Yan ang bus ba? Na. Grabe, tanawa na tara daw, silipa daw. Umuta oy. Ayo. Umot kay wag ko. Siyempre bag-ogon na, ihumot yun na! Tay mo pinamit. Bre, Namit na Japon. legit boy! Patay na. Pag mauna gini. Dahil medyas. Nay medyas, libre na. Libre. Oh, ara. Giingnan bitaw tigag scam tanawa lang porma lang yung sapatos mo. O gali no, napay paingon-ingon nga libre ang medyas. Daa lagi medyas pero isa ra ka buok, boslot pagyod. Agoy boss, marag na scam ka boss. Igor ba akong deliver boss ha?
Huwag na huwag. Wala tanan. Wala kita na. Saan sapatos mo? Dako na nimo. Sarapagod ka mo. Ako sa lang ako sa ikaw ako nag-deliver, boss. Awa, day. Isar ka mo taya pagod. Dako ta koy. Bawasan niya. Dami mo. Mangulita. Dalo man kayo. Gihatag pa nimo sa nang Bahala ka. hatag brato. Oy! Tagami mo. Kaon ba ni Rose? Ang ayaw kwarta. Ibalik!